Unom ka makawani sa local civil registrar sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gikuhaan og mga fingerprints. Samtang dugang CCTV camera imuntar sa perimeter area sa City Hall o kasikbit ng mga opisina. Giilisan na usab ang mga kandado sa mga opisina. Si Luan Mayrondina sa report. Gikonpermar ni City Civil Registrar Yolanda Pangatungan nga unom sa iya mga staff ang gikuhaan og fingerprints sa mga sakop sa scene of the crime operatives aron matandi kini sa mga fingerprints nga nahipo sa soko kagahapon human madiskubrihi nga nahanaw na ang mga salapi nga gihipusan sa mga drawers. Sa phone interview, gipasabot ni Police Senior Master Sergeant Jack Lord Pugoy, investigator sa Police Station 3, nga tungod kay way forced entry, dako ang posibilidad nga may access sa opisina ang responsable. Basig na nakasuod lain sa finding sa soko, mga fingerprint silang makuha, maratong basihan. Muad ko na po taglaying level sa investigation kung sa'y finding sa ila, mga fingerprints kung dito sa mga empleyado. Emosyonal ang City Civil Registrar dihang gikuhaan og reaksyon sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa insidente. Malain din mamoy kay mura ra kog pamilya ang tanaon ka. Mingana sinanamo. Makig-coordinate pa si Pangatungan sa iyang mga labaw kung unsaon nga mataplan ang nahanaw nga salapi. Sa kapin usa ka gatos kalibo ka pesos nga nahanaw, 26,490 niini gikan sa PSA collection. Ang amo ang schedule hinuon ma'am 15 working days pa man sad siguro ma'am kung unsa mong tan-awon unsa pa pangutana namon ni Attorney Almendras sa mong admin kami bay mo tapal or unsa ba kami ning kamot man sa gid mi nga makuan gito na mo kay kami bay responsibilidad pa na namo. Samtang gikatakdang pailisan usab ang mga lock sa mga pultahan ug mga bintana sa local civil registrar. Karong adlaw, nagtaod na usab og mga bracket alang sa ipangmontar nga mga CCTV camera sa perimeter sa City Hall. Ang lokal nga kagamhanan miluwat og budget alang niini human sa nahitabong sunod-sunod nga pagpanglungkab. Moabot sa 32 ka mga CCTV camera ang gikatakdang itaod palibot sa City Hall ug sa mga kasikbit nga opisina niini sama sa City Health, CSWD ug Local Civil Registrar. 5 megapixel kini og with built-in night vision. Sa pikas bahin, gipasusi na sa mayor sa taga-nerve center kung nganong wa mo function ang CCTV sa waiting area sa local civil registrar nga makatabang unta kini pagtumbok sa mga responsable sa pagpangawat. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.